Good morning, pag-usab mga kapuso, balik sa GMA Regional TV Live karong buntaga atong pakisayran ang istorya nining proud nga bisdak ang ilang Zumba Queen sa Pilipinas, si Ma'am Emma Satchel. Yun sa niya pagsugod ni ining pagpakatap sa Zumba nga gikahiligan na gyud sa kadaghanan kanato. Makauban nato siya karong buntaga. Good morning, Ma'am Emma. Good morning, Nico! How are you, everyone? Na ako karon nag-atubang sa pugi nga host, Nika! Dagang salamat kayo, Ma'am Emma. It's nice to have you this morning, Ma'am. Unsay sinugdanan ang imong pagkat-on sa Zumba, Ma'am? Diin man ka nag-train ani o ngano naka-decide man ka ani nga ipakatap pauso ni dinhi sa Pilipinas? Nag-decided ko nga gusto na ko magtudlo. So, nagtudlo ko mga 5 years sa US. Unya, nag-istoryahan na may ni Vito Perez nga gusto na ko nga muuli ko sa Pilipinas mag-introduce sa Zumba. So, moto nga 2009 ning adto ko sa Manila, Quezon City, nagtudlo ko dito, nag-introduce ako sa Zumba sa Quezon City sa Market. Moto nga nagtudlo ko dito sa Market. Ang mga tao, iksahan lang in taong pagbato, iksahan lang in taong pagpan, kay ngano kuno, ning bayhana kagamay, nagsayo-sayo, bura kuno kog nagpakalimos. Pag 2 years na kog sayaw-sayaw sa market, mauto nga ang mga tao na-recognize nga maayo giday ang exercise sa Zumba sa gawas sa balay. After 2009, ning ari ko sa Siboga, introduce kog Zumba. So nag-start ko sa IT Park. Tulora ka building sa IT Park akong natanaw diha sa una. Empty pa gyud na. Onya, si Kapitan Ayuman, iya kong gitabangan, gitagaan ko niya og 4 ka barel og 5 ka kahoy mo iya gihimo nga maoy akong stage sa IT Park. Ma'am M, pero ang uban magpanagana mag-Zumba kay dili ka antigo, dili kay kabalo mo sayaw. Ikinahanglan ba gyud, Ma'am? Nga doon na dyan kay talento sa pagsayaw? Ang Zumba is na a dance competition. Ang Zumba dili competition nga kabalo ka mo sayaw. Ang Zumba is para sa tanan. Para batignaw, gwapa, bayot, bakla, tanan. Para gid ni sa tanan, walay gipili. Ma'am Emma, karong panahon na sa pandemya, kadaghanan, nag-work from home ang setup, Ma'am. Para nimo unsa may disadvantage ini sa atong panglawas ug unsa man pag-counter ini aron mapabilin niyo ning kapiskay sa atong lawas. Why sila nag-computer or nag-study or unsa pay lagi buhat, pwede sila makuha og 500 ml tubig. Ang isa ka trabaho, ang isa ka gamot go workout. Okay? So kinahanglan gyud ta mag-workout na sa balay. Pwede ta mo tindog, magkuan ka duha ka bato, imo ginang i-up and down para sa imuhang back shoulder, bicep, tricep. Kung dili po, wala kay chair, pwede ka, makita ba nimo, pwede po, squat. Ano lang, very simple. Para ang mga kanang busy ka sa trabaho. So, gawas kasi mong trabaho bisag 5 minutes, 3 minutes, parang break lang ba sa inyong lamisa? Mga yung example nimo, Ma'am Emma, karong buntaga alang sa atong mga viewers karon. Sure. Pwede ka mo tindog kay musayaw ka nako. Okay. Ma'am Emma, biliba sa Zumba Queen nato. Mulingkod ako kay Murag nagpakaulaw na ko kayo. Okay. Di na ni matabang. Ma'am M, Zumba karong panahon sa pandemya, unsay kalainan? Kay doon na rabag tay mga health protocol sab nga gipatuman gyud. It's very hard, Nico, kay lahi gid kay sa una nga daghan kay kong estudyante pagkahuman mag-picture dayon tanan, pero karon ang ako mga estudyante, you need to keep on eye kay bisang pag imuhang
Ingnon, no distance, please distancing. Please follow the protocol, pero ang Pilipino gahit yung polo. Di gyud nimo mabantayan 24 hours. Ang mga tao diging na gyud sila mo gawas mag-exercise kay lahi kayo ang exercise niko sa sulod. Is better gyud work out outside. Pero follow lang gyud ta sa unsay gihatag sa IATA. Tinuod yun, ma'am. To cap this off, Ma'am Emma, mensahe nimo sa tanan natong mga nagtan-aw karon nga mga kapuso, ma'am, kini imong gipasabot nga importante gyud ang physical activity labi na yung panahon sa pandemya. Ang ako ang advice nila, get out and do something. Okay? Exercise, walking, running. But also, please lang, not allowed yung permintig yun ang rice. Kay kasagara yung Pilipino, always extra rice. I invite guys, all my schedule, Monday to Sunday, adto mo sa C4's All-Star page, or adto mo sa Zumba Queen in the Philippines, or adto mo sa Zumba Queen Philippines. Thank you so much sa pag-uban kanamo karong buntaga. We had fun talking to you og dancing with you, Ma'am Emma. Daghan kayong salamat mga kapuso. Ang Zumba Queen dinhi sa nasod si Ma'am Emma Sachel. Salamat, Ma'am. Bye! Thank you, Nico. Bye-bye!